Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, ama ba'd. Ang tanan nga pagdayeg alang lamang sa Allah, ang Ginoo sa mga kalibutan, hinaot nga ihatag sa Allah ang iyang kalinaw ug grasya sa iyang katapusang propeta nga si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karon mga higala igsuon atong pagahisgutan kung si Hesus ba Diyos o isa ka propeta sa Dios. Si Hesus usa ka tawo nga gimahal o gitahod sa bilyon-bilyon ka mga tawo sa tibuok kalibutan. Pero adunay dakong kalibog sa naglibot kaniya. Ang mga Muslim ug Kristiyano susama nga hataas ang pag-ila nila ni Hesus, pero dili susama ang ilahang panglantaw o pagtuo ni Hesus. Ang tumong niining hamubong video aron ipatin-aw o sutaon ang mahitungod ni Hesus kung siya ba Dios o sinugo sa Dios. Kinsa man ang tinuod nga Hesus. Ang Kristyanismong pagtuo nag-angkon nga si Hesus Dios o adunay parte sa tulo ka persona sa Dios, Trinidad, o ang Dios lawas nung tawo. Pero matod sa Biblia, si Hesus gipanganak, mukaon, matulog, nag-ampo, ug adunay limitasyong kahibalo. Ang mga kinaiya sa Dios hingpit, pero ang tawo dili. Unsaon nila pagkasusama kung ang ilahang kinaiya managlahi? Ang Islam nagtudlo nga ang Dios hingpit. Ang mutuo nga ang Dios nahimong tawo isa kana sa pag-angkon nga ang Dios dili hingpit. Pwedeng ipangutana sa isa ka Kristiyano, ang Dios nga kaniadto isa ka bata nga walay kaya, nga dili mabuhi kung walay pagkaon, ilimnon o katulog, susama ba o pareho sa Dios nga naisgutan sa karaang testamento? Insakto nga dili. Miingon usab ang uban, kung ang Dios makagagahom, kaya usab niya nga mahimong tawo? Ang Dios dili magmugna sa buluhatong dili makadiyos o bisan unsa mang buluhaton nga dili kinahanglan o sakop sa Dios. Kung ang Dios nahimong tawo o aduna siya'y kinaiya sa pagkatawo, nagbuot pasabot nga dili na siya Dios. Adunay mga dili tin-aw nga bersikulo sa Biblia nga gituuhan sa mga Kristyanismo nga si Hesus adunay kinaiyadnong pagka-Dios. Pero kung lantawon sa insakto ang mga bersikulo sa Biblia, ato ang makita nga si Hesus dili mulabaw sa pagka-Dios. Ang Biblia adunay pagpamatuod nga si Hesus nag-ingon ug naglitok nga siya ug ang Dios dili gayud sila susama ug silang duha managlahi. Mateo kapitulo 26 bersikulo 39. Si Hesus naghapa ug nag-ampo. Kung siya Dios, ang Dios ba muhapa ug musimba? Ug si kinsa man pud iyahang gisimba? Mateo 21 bersikulo 10 hangtod sa 11. Si Hesus gitawag sa Biblia isip isa ka propeta. Unsaon man pagka-Dios sa isa ka propeta? Ug miingon usab si Juan sa kapitulo 14 bersikulo 28. Si Hesus nag-ingon, ako moadto sa ako ang amahan, tungod kay ang amahan mas labaw pa kay kanako. Ug miingon usab si Juan sa kapitulo 20 bersikulo 17. Si Hesus nag-ingon, ako mosaka sa akong amahan ug sa inyong amahan, sa akong Dios ug sa inyong Dios. Kung Dios si Hesus, nganong nag-ingon man siya nga sa akong Dios ug inyong Dios?
Kung Diyos si Jesus, nagsulti unta siya sa mga katawhan nga simbahon siya. Ug kinahanglan nga adunay bersikulo sa Biblia mahitungod ini nga gipamulong ni Jesus sa orihinal nga kasulatan. Pero gawas ni ini, binaliktad hinuon ang atoang mabasa. Ug walay bili ang ilahang pagsimba nganhi kanako. Mateo 15, versikulo 9. Ug dinhi na lang ko kutob mga higala igsuon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.